Let me see your sight, let me lift you up, let me pray for you. Let us be one beautiful family, journeying together with God. Of Lorenzo and Bernardita on June 24, 2022, in honor of God the Father, Sacred Heart of Jesus, Immaculate Heart of Mary, Holy Spirit, and all angels and saints, offered by Mr. and Mrs. Lorenzo Gaboya and family. Thanksgiving for all the blessings and good health, offered by Engineer Roberto Cabarobias. Thanksgiving for the gift of life of Andrew Maya, offered by Avelina Reyes. Souls. For the souls of Vicente Sr., Leonor Aldrin, Andrew Amor, Agnes Edith, Fernan, and also and all forgotten ones, offered by Tupas family. For the souls of Marcelo Aquino Sr. and Jr., Liza, Francisca Carbonell, Victoria, Rosa, Tranquilino, Helen, Conching, Nicasio, Glenda, Rosalina Prisciliano, Felberta Paz, Jose, Federico Valentino, Patrocinio, Migalius, Lourdes, Jaime, Delphine, and also and all forgotten ones, offered by Edith Aquino and family. For the soul of Nicolas Alejandra, and also and all forgotten ones, offered by Cañete and Abelenosa family. For the souls of Apolinario, Maria Lourdes Restituto Floro, Asuncion, Francisco Leonario Lalia, Garciano, Nicolasa Fidel, Proctoso, Chudolo, Apolinio, Sigundina, Severino, Ingracia, Crisanto, Inocencia, Soledad, Anunciacion, Pablo, Santiago, Juan, Tarsila, Lorita, Sabina, Cloteldi, Andres, Jesus, Ananias, Climaco, Candido, Calixto, Arsenio, Joseph, and also and all forgotten ones, offered by Perlan Homa and family. 6th day for the 10-day Mass for the souls of Dominga, Carlos Sr. and Jr., Exoperia, Cirelio, Jesus, Felipa, Fernando, Maximo, Dorotea, Phyllis, Ines, Emilia, Jose, Petronilo, Constancia, Lourdes, and also and all forgotten ones, offered by Mr. and Mrs. Lorenzo Gabuya and family. 2nd day for the 9th-day Mass, Novena for the soul of Concepcion, and also and all forgotten ones, offered by Eduardo and Lyle Oson. 2nd day for the 30 Mass Novena for the soul of Chudolo, Soronio, and also and all forgotten ones, offered by Anesita Gocho and Primitivo Chu. Souls of Martin Ereberta and also and all forgotten ones, offered by Engineer Roberto Cabarobias. For the soul of Cipriano and also and all forgotten ones, offered by Marilo Bungkalon. Death anniversary of Petra and Rogelio, and for all the souls of Nolicito, Christopher, Boyet, Jimmy, Celestino, Juliana, Nestor, and also and all forgotten ones, offered by Christopher Alipin. Palihog mangluhod pagbalik, pagampo alang sa posiso sa kanonisasyon sa alagad sa Dios Arsobispo Chupilo Kamumot. Sa ngalan samahan ug sa anak ug Espiritu Santo. Makagagahom og kanunay nga buhing Dios ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo mao ang naghimo sa imong alagad Chupilo Kamumot. Sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo, isip pari og obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pag-ambo ug maghatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginhanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panigingnan ug makita sa simbahan nga angay siya ibayaw sa kadungganan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog ni ining imong alagad, mapaobsanon kami nangalyo po kanimo nga imong itugot kanamo kining among gipangayo. Sa ngalan ni Hesukristo among Ginoo, imong anak,
nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amahan namo manaka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, o mabot ka namo ang imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaka nimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya samahan sa anak ug Espiritu Santo. Sa ngalan samahan ug sa anak ug Espiritu Santo. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaasab kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa.
anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios, tighatag sa mga gasa nga langit nun, imong gihiusa diha kang San Luis ang kahibulungang pagkainosente sa kinabuhi ug ang pagpenitensya. Itugot nga tungod sa iyang mga pahanungdan ug pangama, kaming wala makasunod sa iyang pagkainosente, makaawat sa iyang pagpenitensya. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Unya nakabalita ang hari sa Assyria nga si Tirhaka, ang hari sa Ethiopia, nagpaingon na sa Assyria aron pagsulong kaniya. Sa pagkabalita niya niini, nagsugo siyag mga tao sa pagsulti kang Ezekias. Ayaw palingla niya ng imong Dios nga nagsaad kanimo, nga ang Jerusalem dili gayud mailog nako. Nasayod ka na sa gibuhat sa mga hari sa Assyria, sa tanang nasod nga ilang gisulong. Gilaglagayod nila kini sa hingpit. Nagtuo ka ba nga may makaluwas kanimo? Nadawat ni Ezekias ang sulat gikan sa mga sinugo sa hari sa Assyria. Ug iya kining gibasa. Unyam yadto siya sa templo sa Ginoo. Ug iya kining gihikyad atubangan sa Ginoo. Unya nagampo siya, O Ginoong Diyos sa Israel, nga naa maglingkod sa trono sa ibabaw sa mga keruben. Ikaw lamang ang Diyos nga naghari sa tibuok kalibutan, ug mao'y nabuhat sa langit ug sa yuta. Pamatiyaing taon ako, O Ginoo, ug tanawa ako. Pamatiya ang mga pulong ni Sinakerib, nga niya nining sulat nga iyang gipadala kanako, agig pagbiay-biay kanimo. Tinuod, O Ginoo, nga gipanglaglag sa mga hari sa Assyria ang ubang mga nasod, ug ipanunog nila ang mga Diyos sa maong mga nasod. Kadili man sila tinuod nga mga Diyos, kundili mga binungat lamang sa tao gikan sa kahoy ug bato. Ug mga ugdaw ang maong mga Diyos. Busa karon, O Ginoo, nga among Diyos, luwasain taon kami sa hari sa Assyria, aron masayod ang tanang mga gingharian sa kalibutan, nga ikaw lamang gayud, O Ginoo, mao ang Diyos. Unya gipasuguan ni Isaiah si Hari Ezekias nga agig tubag sa pagampo sa hari. Ang Ginoo miingon, gibiay-biay ka sa katawhan sa Sion, o gikataw-an kanila. Kay sa Jerusalem may mga tao nga mahabilin, ug sa bukid sa Sion may mga tao usab nga magpabiling buhi. Buhaton gayud kini sa Ginoo tungod sa iyang gugma. Kini ang giingon sa Ginoo bahin sa hari sa Assyria. Dili siya makasulod, ni makaduol ni ining syudara, ni makahigayon siya sa paggamit sa iyang pana. Mupauli siya sa iyang nasod, agi sa dalan nga iyang giagyan, sa iyang pagpaingon nganhi. Dili siya makasulod sa Jerusalem, kay panalipdan ko kining syudara, tungod og alang kanako, ug sa akong alagad nga si David. Ug niadtong gabiuna, niadto ang anghel sa Ginoo sa kampo sa kasundaluhan sa Assyria. Ug gipatay niya ang usa ka gatos ug 85,000 kasundalo. Sa pagmata sa taga-Assyria sa pagkabuntag, nakita nila ang maong mga sundalo nga patay na. Busa si Sinakerib, ang hari sa Assyria, nipauli sa ila ug didto puyo sa Nineve. Ang pulong sa Ginoo.
Ang Diyos nagasagang sayang siyudad, hangtod sa kahangturan. Ang Diyos nagasagang sa iyang siyudad, hangtod sa kahangturan. Halang doon ang Ginoo, ug ngay daygon diha sa siyudad sa atong Diyos. Ang iyang balang bukid, labing matahong sa kabukiran. Maang kalipay sa tibok nga kalibutan. Ang Ang Diyos nagasagang sa iyang siyudad, hangtod sa kahangturan. ang bukid sa Siyon, ang kinalayan sa amihanan, mang siyudad sa dakong hari. Ang Diyos na sayang mga kuta, gibantog siya sa pagka dalang panang. Ang Diyos nagasagang sa iyang siyudad, hangtod sa kahangturan. O Diyos, gipalandong namo ang imong gugma, sulod sa imong templo. Sumala sa imong ngalan, O Diyos, mausabang imong kadayganan. Nagabot ngadto sa kautlanan sa yuta, sa katarong puno ang imong kamot. Ang Diyos nagasagang sa iyang siyudad, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaas sa kaninyo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayan ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ayaw ihatag ang butang balaan ngadto sa mga iro, kay tingalig musumbalik sila ug mupaak kaninyo. Ug ayaw iitsa ang mga perlas ngadto sa mga baboy, kay kini tamak-tamakan lamang nila. Buhata sa uban ang buot ninyo nga buhaton nila kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moises o sa pagtulunan sa mga propeta. Sulod kamo sa sigpit nga ganghaan, kay lapad ang pultahan ug sayon ang dalan paingon sa impyerno. Ug kini ang gisubay sa kadaghanan. Apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon. Ug diutay ra ang nakakaplag niini. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Si Jesus mingon, buhata sa uban ang buot ninyo nga buhaton nila kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moises
ug sa pagtulunan sa mga propeta. Diha sa atong kinabuhi mga igsuon, kini gayod ang maoy matawag nato nga sukdanan o sukaranan diha sa pagpuyo sa kinabuhi nga malinawon. Kung kita sa tong kaugalingon kanunay naghuna-huna nga magbuhat og maayo aron ng tao ang atong isigataw mubuhat kanato usab og maayo ug unsay gusto nila nga buhaton nga ni kanato ato gayod kanang sugdan sa atong kaugalingon. Kay kung unsa nga atong gihimo diha sa atong isigataw musumbalik gayod kini nganhi kanato. So kung nagbuhat tag maayo nga nasa atong isigataw gihigugma nato sila, gipasaylo nato sila. Kung nanginanglan sila tabang ato silang gitabangan nan kini nga mga butang nga atong gihimo ngadto sa atong isigataw ibalik ug ibalik gayud kini nganhi kanato. Kay ang Ginoo nagpahinumdum kanunay kanato niini. Buhata sa uban ang buot ninyo nga buhaton nila kaninyo. Kini gayud ang gitawag nga golden rule diha sa kinabuhi. Musa mga igsoon, kung kini atong gibuhat, kung kini kanunay atong gihinumduman sa atong kaugalingon diha sa atong kinabuhi, sa atong pagka-Kristiyano, nan kini gayud nga mga buluhat no, kini gayud nga balaod, kini ang maghatag kanato og kasiguraduhan nga kita makadayon nga nang kining masigpit nga ganghaan nga paingon sa gingharian sa Dios. Lisod siya kay masigpit kayo ug lisod usab kayo magbuhat og maayo ilabi na ang isigataw nagbuhat og dautan nga kanimo. Apan kini kanunay ang challenge kanato. Nga diha sa tong kinabuhi bisan ko man ang mga tao adunay mga masakit nga nabuhat nga ni kanato kanunay gayud nato kining timan-an nga buhaton nato ang maayo ngadto sa atong isigataw. Kay kini ang maghatag kanato og kasiguruhan nga kita makadayon nga na masigpit nga ganghaan ngadto sa gingharian sa Dios nga anaa kanunay kuyog ang atong manunubos. Hinaot paunta. Palihog manindog ang tanan. Ang Dios atong amahan nagbuot nga ang tanang mga tao maluwas ug nagtawag kanato aron atong ilhon ang kamatuoran. Mga muyo kita kaniya sa tibuok natong kasing-kasing diha sa atong pag-ingon. Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang Ginoo maghupong sa espirituhanong mga hatag sa atong Santo Papa, sa atong obispo, ug sa tanang mga pari. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang Ginoo mangita unta kanila nga anaa sa awtoridad aron magtuman sila sa iyang kabubuton ug mangita sa kaayuhan sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Naluwason sa Ginoo sila maghikawan sa kagawasan, supak sa katarungan, ug sa tanan nga gidaog-daog tungod sa ilang gituhuan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa World Meeting of Families nga paghimuon sa Roma ug sa Archdiocesan Family Congress dinhi sa Subo karong Hunyo 22 hangtod 26, 2022 nga unta mahimong malampuson. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga imutang isipon nga tapos ug mapuslanon alang kanamo nga si Teofilo kamumot sa lugoon sa Dios mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang nangamatay makaampon sa ganti tungod sa ilang mga maayong buhat. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. O Ginoo, dugangi ang among kadasig sa pagbuhat sa imong kabubuton, ug tabangi kami sa pagsunod sa imong mga hiyas,
ug pagpangalagad pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo dawaton nanta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawatan ka sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot. alang sa pagdayag paglimaya sa iyong ngalan, alang usab sa atong kapusalanan sa tibukyan santos nga simbahan. Himoa Ginoo nga sa panig-ingnan ni San Luis makatambong kami sa bangkiting langit nun. Sinuloban kanunay sa sapot sa kasal aron mahimo kaming mga adunahan sa imong grasya gumikan sa pag-apil namo ni ining Eukaristiya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanino, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. ang nagayaw ngadto sa Ginoo, Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. ang ayon matag. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw nagapalambo sa imong simbahan pinaagi sa gahom nga kanunayng bag-o diha sa kahibulungan nga kinabuhi sa imong mga santos. Ug naghatag ikaw kanamo sa dili kaduha-duhaan nga timaan sa imong gugma. Ingon man aron madangat namo ang kaluwasan, nadasig kami sa bantog nilang panag-ingnan, ug natabangan kami kanunay sa ilang mahigugmaong pangaliya, ug busa uban sa mga anghel ug sa tanang mga santos, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Give
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, ug sa tibuok nimong katawhan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon maghiusa kita sa pag-ampo ngadto sa atong langit ng Amahan. Gamito nato ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Sa
Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Anak sa akin. Ipakita ta karon ang atong pag-iling sunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Apan pamulong lamang ug mamaayo. Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-anteng kanato alang sa kinabuhi. Ang lawas ni Kristo.
Magampo kita. Himoa Ginoo nga kaming gipakaon nimo sa kalanon sa mga anghel, makaalagad kanimo diha sa putli nga kinabuhi, ug tungod sa panag-ingnan ni San Luis, nga among ipasidunggan karong adlaw, magpabilin kami kanunay nga mapasalamaton. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Oratio Imperata. Maluluyon ug mapangurong amahan, nagaangkon kami sa among mga kasalanan, ug mapaubsanon kami niduol kanimo, aron makadawat sa pasaylo ug kinabuhi. Niduol kami kanimo sa among panginahanglan, aron sa pagpangayo sa imong panalipod, batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon, uban sa gugma, ug pinaagi sa malimon mong kamot, huwag tanga ang kahadlok sa sakit ug kamatayon. Pabalika ang among paglaom, ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan ang katawhan, nga gitahasan sa pagpangita sa mga tambal, alang ni ining sakit, ug sa pagpakgang sa pagkuyanap ni ini. Panalangin niya ang among mga paningkamot sa paggamit ni ining mga tambal, nga gimugna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanimo, kinsa nagbudlay alang sa mayong panglawas, nga unta, mga lagad sila sa mga masakiton, uban sa katakos ug paangod. Ihatag kanila ang kamayuhan sa pangisip ug panglawas, kaligon sa ilang kapangakuhan, panalipod batok sa sakit. Nagaampo kami alang ni adtong natakbuyan, mapahiuli unta ang ilang mayong panglawas, panalipdi sila kinsa nagalima kanila. Ihatag ang pahulay nga dayon ngadto sa mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amon tantuhingawa ug kaluoy alang sa usag-usa, magsud-ong kanamo sa paglabang niining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaanon. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, kinsa buhi ug hari, uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga nga among pangalipo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon o balaanon nga berhen. Maria kaayuhan sa masakiton. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Kalungsod. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, lakaw kamo dadang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. The angel of the Lord declared unto Mary, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Behold, the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. And the Word was made flesh. And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be worthy of the promises of Christ. Let us pray. Wherefore we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, made by his passion and cross, be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever.
Bantabay sa paglakaw kay kita man nagsumuon, ayaw lang upabilin aron makakuyog ka sa panaw. Bantabay sa pagpangita sa uban nga nangawala aron kini mapamatian ang kasinatian nga imong gibati. Managkuban kita bay sa kamingaw o kalipay, managkuban kita bay sa misyon sa pagtinabangay. Ayaw kahadlo kay kita usara ng mga anak sa Diyos, o gabi ang kasing-kasing aron ang gugma mo patigbaba.